The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry. Ano sa kita ning atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw man kining atong pagtuon sa balaang pulong sa Dios o kini grasya nga atong gipahimuslan. So kaninyo nga mga subscribers, followers, viewers, our fellow believers, welcome na sa I hope ana mo sa kapiskay sa panglawas o nga kita magapadayon sa pagpahimulos ning grasyang hatag sa Dios kanato ang atong kahigayunan sa padayon sa pagtuon sa iyang balaang pulong. Okay. So, it's presumed, ikaw nga magtutuo, it's presumed nga ikaw naggamit na sa rebound technique, ang atong pagpauntol gikas gawas, ngadto balik sa dapit nga may gahom sa Dios. Aron kita mapunan sa Espiritu Santo, pinagis paggamit sa 1:9. Apanalang kanimo dili magtutuo, ang imong buhaton maong paggamit. Yan ang imong kabuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Mga buhat 16:31 nagmando. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Mao na ang kaluwasan. So, padayon ta sa atong gibiyaan nga gihisgutan kagahapon og niya pa kita magadupot sa atong uluhan nga pagtulunan, developing divine viewpoint. Okay. Mubalik ta sa tukbil nining Kolosas 3:10. Okay, ang sa tuig gisulti diha. And have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, kining new man is ang imong pagkatao pag-usab. Ikaw bag-o nang binuhat. You are a born-again person. They called out one, ecclesia. Now, mao ni nagpanghitabo kanimo, pipila niining akong hisgutan, mao ni ang nagpanghitabo sa diha nga ikaw gamit sa imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluwas o ikaw naluwas. You were positionally in Christ. You were imputed God's perfect righteousness. Gisuluban ka. Kanang impute God's perfect righteousness. O sa righteousness ni Ginoong Hesukristo mo ni ang double portion. Ang imongan makita na nga gisuwat diha sa Lamb's Book of Eternal Life. And then you were sealed by God the Holy Spirit. Gawas pa, you were justified. Ikaw na himo ng santo. You are a saint, a child of God, o tagalangit na eternally. Philippians 3:20. Now, karon ang usa ka magtutuo nanginahanglan sa pag-angkon og gnosis doctrine. Aron sa ingon niya na iyang magamit inig kametabulize na niya na magamit ingon nga epinosis doctrine. So, let us also remember
nga atong pagtuo maugmad lamang kini pinagi sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Our faith comes by hearing, and hearing by the Word of God. Romans 10:17. Okay, ayaw kalimot niya itong prinsipyo nga the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspas sa pagkaton, kinahanglan mo labaw pag sa kapaspas sa atong pagkalimot. But like I said, it's all a matter of choice. Narani mo po pagpili. Kaya binimo God, ang tanan gyud sa atong panginabuhi, muhimo magitag desisyon. All of life is decision making. But bisag unsa may atong himuong desisyon sa atong kinabuhi, kita ra gyud ang malubag. We are the only one accountable, responsible, and answerable niya ng atong desisyong gihimo. Now, mutan ako nimo. Buot ka bang magmalipayon sa kinabuhi? Of course, kinsa may dili. Okay, every normal person wants happiness in life. Now, ang tubag nini aron imong mabatunan ang matuod nga matang sa kalipay sa imong kinabuhi. So, ang imong panghunahuna sa pulong sa Dios. Saturate your mind with God's Word. Mao na ang Yahweh aron makabaton ka sa matuod yung matang sa kalipay sa imong kinabuhi. Dili niining musunod sex, kanang paghihilawas, illicit, dili. Salapi, dili. Ang imong pagkabantugan o inila, dili. Ang imong bahandi, imong mga propriedad, wealth, no, dili. Dili ni makahatag kanimo kalipay. Ang tinuod o sulod nun nga matang sa kalipay, sinati lamang sa magtutuo nga espiritual, dili tong karnal. Ung siya nagapadayon sa pagpuyo diya sa dapit nga may gahom sa Dios. He is always residing in the operational divine dynasphere, otherwise called protocol plan of God. Persistently, consistently, moving forward, nag-abante siya sa iyong espirituhanon nga pagbuylo. Now, mo ka na to live a winner believer's life. Mo ka na ang pagi. O ka na mo na kinabuhi beyond gnosis, beyond. Labaw pa. Mulampas pa sa gnosis nga kinabuhi. Kung ikaw, naibaw naman, it's presume nga, naibaw na kanining mga butang, gnosis, epinosis. Now, hinumdumi, ang mando sa Dios, alang ka na itong mga magtotoo. Be ye doers of the word, not only hearers. Dili kay kutob lang kas pagpaminaw, kung dili buhata, tumana ang pulong. Kaya kita kung mga magtotoo, have first to learn doctrine. Sa dili pa kita mo huna-huna o doktrina. Wear or put on the new man. Mao na ang mando sa pulong sa Dios. Remove the old man if you wish to be a winner believer. Kinsa may dili gusto nga mahimong mananaog. Tanan may gusto. Basta normal ka, gusto yung mahimong mananaog sa kinabuhi. You see? So again, kita mga magtotoo have to study and learn doctrine. Una kita makahunahunag doktrina. Kinahanglan munahuna taog doktrina sa di pa kita mo gamit og doktrina. Now, there is always a need
to repeat and repeat and repeat and repeat mo nang isikitag balik-balik sa atong mga punto sa doktrina. We need to repeat and repeat. Repeat the study of doctrine unsa may tuyo aron kini masilsil mo sink in gyud matud pa sa English, so it will sink in into the mentality of the kardiya sa magtotoo. So kitang mga magtotoo gimanduan sa pulong sa Dios sa pagbag-o sa atong pangunahuna by studying, learning, believing, applying the Word of God in our life. Ang bot pasabot, a believer has to saturate his mind sa pulong sa Dios. Now, kung imong buhaton kining atong gipangisutan, we are to put on the new man, kinaiyas kalag, isulob kining atong pagkabag-ong binuhat o atong tangtangon, atong hukason ang old man, ang kinaiya sa kalag. Okay? Kaya sa pagbuhat nato niya na ang kinaiya man sa kang Ginoong Kristo nga kita mga magtotoo are imitating when we put on the new man. Nakuha niyo to? Sa diha nga atong isulob ang atong pagkabag-ong tao, a new man. Sa diha nga atong isulob kini, kita nagaawat. We are in the process of imitating our Lord Jesus Christ's life. So, that's what Paul also admonished believers. Muna iyang gipahimangno sa mga magtotoo. So, ayaw kalimot. Nitong Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Inumdumi ang pulong sa Dios, gahom gini sa tanang mga magtotoo. Alang ka na itong mga magtotoo mo, kini ang matuod yung gahom. This is the power. Okay, ito sa Episo 4:23 hanggang 24. Versikulo 23. And be renewed in the spirit of your mind. Now, kining spirit din is human spirit. Verse 24. And that we put on the new man. Balik na po. We put on the new man which after God is created in righteousness and true holiness. Now, ato tas Colossus 3:11. Unsa gisulti diha? Where there is neither Greek nor Jew, circumcision or uncircumcision, barbarian, Scythian, bond nor free, but Christ is all and in all. No kining Jew din o Greek nationality ni. Okay? Ang circumcision religyoso ni not Catholic, not Protestant, relihiyon kini, religyoso. Okay? Uncircumcision, dili relihiyon. Kaning barbarian, loog. Kining Scythian, fino. Ang bond, poor. Ang free, adunahan. That Christ is all and in all. Now, kimandi nga, usas mga kinaiya sa Dios, mao ang iyang pagkahingpit nga pagkamakiangayon. Okay? God is perfectly fair. Executing the protocol plan of God is fairness. Pagka kanang angay-angayon,
It is fair because any believer can execute it. Bisa kinsang magtotoo, magkatuman manini. So ang Diyos, makiangayon. Sa diha nga mo disiplina siya o mo panalangin sa magtotoo nga who is deserving. You see? Naibaw naman ta sa duha ka matang sa kanang suffering agian na itong mga magtotoo. Sa diha nga moagit ang mga suffering, God is still fair, of course, always fair. Now, duha ka matang sa suffering for discipline, sa diha nga ikaw karnal, na kay suffering. Or, suffering for blessing, sa diha nga ikaw nagatubo, diha sa grasya kay balok ng Ginoong Jesucristo, nagatuman ka sa mando sa 2 Pedro 3:18. O so kung malikon nga God is fair when He disciplines. God is fair when He blesses a deserving believer. Basta ang iyang hustisya hingpit. Now, balik tas Kolosas 3, karon adto tas 12. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Abi di mo, ingon nga magtotoo. We should so live as such by using Bible doctrine. Nagagamit ka ba sa pulong sa Diyos sa imong kinabuhi? Muna na kong pangutana. Now, kay dili ka makatuman sa plano sa Diyos sa imong kinabuhi kung wa kay pagkaon sa imong kalag adlaw-adlaw mo ni atong gibuhat. Kining atong ginabuhat nga pagtuon sa pulong sa Diyos nga pagkaon ta sa atong kalag kung kita napunan sa Espiritu Santo. Kay mao man Yahweh, dili mong punta tubo diya sa pulong sa Diyos kung wata mapuni sa Espiritu Santo. Di man igin na, may nung danon pagayo ka na. So, every believer should have learned this by heart already. Ug nahimo na kining second nature sa iyong kinabuhi. Nga, kung watay padayon, pagkamalaw tayo sa pagtuon sa pulong sa Diyos din, dili na ito matuman ang plano sa Diyos sa itong kinabuhi. See? Naagyoy suffering for discipline. Kung kita karnal, naman na miserable ta. Although we are already saved. Ayon lang lagi ka libog niya ng uban yung mga pundok nga nagatuo nga dili sila mutuo sa one save, always save. Dili sila mutuo niya na. So, that is their prerogative. Muna ilang gipilian. You see, we have to live our life as if it is our last. We should live our life in the light of eternity. Kaya kining atong pagkinabuhi, temporaryo ra. Si kumpara nimo na si eternidad, mo nang kining atong pagbuhat din pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw. Kini ang matang sa pagpangandam. Giandam ang atong kalag nga ang atong pagkinabuhi nga makapahimuot sa Diyos. Life that is pleasing to God. Okay? So, atong balikon nga ang Kolosas 3:12 naghisgot man lagi kiniog kanang elect of God. Nagkanayon man gud ang versikulo, put on therefore as the elect of God. Kini elect, eklektos sa Grekong pulong, pinili.
Okay. Chosen, elected, or election. Now, of course, maaplikar lamang kini sa magtotoo only. Dili ni maaplikar sa dili magtotoo. So, every believer is elected, chosen. Okay? Now, 2 Corinthians 5:17 again, new species ang gisgutan niya. Now, bagong kaliwat. Okay? Chosen manggo ka. Now, what are the chosen? Giyod kung maghisgot og mga pinili. Ang mga Hudyo, pinili man na sila. Unang mga katawan sa Diyos. Chosen people of God. Ikaduha, si Ginoong Jesucristo. Gipili si Ginoong Jesucristo to be the God-man. To be the Savior. O ang ikatulo, ang simbahan. Bago kining species ang simbahan. Under the Savior. Under the Savior. Nga si Ginoong Jesucristo. Na ito ni padayon ugma, diniho sa kita kutob, o ayaw kalimot sa pagpakiguban ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Amahan namong langit no. Nagapasalamat kami kanimo ni ining grasya nga mong ipahimuslan. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo sa mga butang nga mong gitun-an ning adlaw. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon nining among pagtuki bahin nining maong pagtulunan. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.